Ricardo? Okay, tagsara ko makaari. Maying gabi pag-usap ni mo si Stereoli, Brad Efren. Nala ko'y puno Brad Efren, baka na bang kuan ba, tinood ba na Brad Efren na kuan ang tao kuno kung mamatay ba, yung kalag ba, maapil ba kamatay niya, napoy uban mo ingon na ang kalag kuno kung kuan kuno magsurisuri pa sa kalibutan sa awa pa'y 40 dias o human bas 40 dias paliw pati na Brad Efren. Tinood ba ni? The soul is the principle of life. Ang kalag mo na prinsipyo usa sa importante kay sa tao. Di man na to nga sa karang tugon sa Latina Vulgata hubad ni Monsignor nga sa tubit 4:3 nga ang tao mamatay lubong ang iyang lawas samtay ang kalag ni gawas. Sa to pa ni gawas gyud Ricardo. Kay kung wa mo gawas buhi to siya. Unya sa teaching sa RCC Roman Catholic Church suma sa Dugma page 96 naingon diri mga kaigsunan nga ang tao naglangkob lawas ug kalag. Man compose body and soul, the two essential constituent parts of man. Man consists of two essential parts, a material body and spiritual soul, divide. So muna nga ang tao kining kalag di ni mamatay kay suma sa Catechism of the Catholic Church ug sa Biblia sa Kaalam 12 ang espiritu way kamatayon. Kay kaning spirit and soul gilahi man sa relihiyon. Pero sa teaching sa simbahan Kaalam 15:11 gigamit sa CCC spirit and soul just the same. Usara na siya. So muna nga dili mamatay ang espiritu ug mo kini silutan ngadto sa impierno kung kasala og mortal nga sa. Pero way sa matagamtam ning kalipayng way katabusan nasa muning langit sa Isaiah 35:10. Pero gagmay sa adto sa purgatorio 1 Corinto 3:15. So mora Ricardo Rizame nga ang kalag mo ni unya nababay buot huna-huna ang kalag naa diha natapot ang atong intellect and will. So naa diha nag-uban-uban sa kalag. So muna nga mahigugma ang dito sa kalibutan buhi pa ining kamatay na alang gihapon niya. Kay wa man na di man na maunsa kay espiritu god. So kung ato na unti kayon dati sa mystery. Kanang suri-suroy aw wa pagyugo ka kita ana kay buhi pa man ko Ricardo, pero kanang 40 dias dati sa tradition of the church sa simbahan nga magsuri-suroy di na tinuod nga literal na kay sa Hebreo 9:27 in ipso instante mortis, abere instant of death. Ini kamatay, hukom dayon. Nya kuway sa mo to nga langit. Nya impierno, dagog sa purgatorio. So mo na nga na priso na nanto sa espiritong gabilangguan. 1 Pedro 4:6, 1 Pedro 3:18-19. Nya makasuri-suri pananggi priso naman.